Na akong asawa, oh. Kugihan kayo, oh. Nangugdok siyang garden. Oh. Basta nga ni si Dileng og mahikap-hikap ngayon na, kugihan kayo. No, corners garden. Kinanglan mga asawa mo, Iswel. eh, og pagulay nga asawa, hikap-hikap yon. Himlipay mo mahikap-hikap, ah. Ana, ana. Na, Nay Mariyot. tanawa ra. Nay Mariyot Iswel. Nang garden yun, oh. Garden. Nalamungan ko lang mas ugsok niyang garden. Anak na mag taas na magkuang. No, tanawa lang, oh. Tanawa lang maayong pagikan, oh. Oo. Tanawa ng among akong video kay Maayo biya. kugihan ni asawa basta mahikap-hikap. Kugihan. Pero mga asawa ka og dili mo hikap-hikapon, muguol man na. Guol. Pero inighikap mo, oh, tanawa muhikap po, katawa man. Ay, adya. Tanawa. Huli. Ah. Nay Mariyot. Ah. Nay Mariyot. Ah. Ah. Kuang kaya basta may kapihikap. Ah. Nay Mariyot Iswel. Inigtuad-tuad ni tao kay maba mak maba man akon kay sexy man siya. Makita ang tao ng iyang panty sampot. Saon ta man. Nigtuad-tuad. Oh. Saon ta man. Pagrimas butan. Ah, sama mo na oh. Ah, may mga kayong garden garden. Garden garden. Mo na, Tuwiran niyo. suwiran nyo kay O mga garden garden. arog magkugi ng asawa ninyo, tagain ninyo kumayong panghuna-una, tagain nyo ugay-ugay ba? Ah. Sige, nagtrabaho siya. Sige. Pero inigtrabaho niya, ako po hikap-hikapon. Arog, Amo god. oh, na. Dual mo naman kada. Samo ko no, pero ampay biya ko na niya. Oh. Ah, tanawa, mamalipay man. Nay Mariyot yun. Ah. Nay Mariyot. Ah, malipay kayo basta hikap-hikapon. Muguan mo patabog ng trabaho. Oh. Pero di naman sige gool ah, sa trabaho. Yun. Kapikap Samo yun. Ah, samo ko na. Pero may ampay. Nigara mo. Tanawa ra oh. Tanawara oh. Ah. Huwag yun oh. Huwag yun. Ikapikap yun. Kapikap yun. Yun yun. Oh. Basta ikapikapon mo. Kung anong kaya. Oh, oh, katawa mo kung ano. Na. Amo ka. Di mo suko. Di mo, dili mo siya suko. Kay hikap-hikap man. Muwala mo kung yung kapoy mo, hikapon siya. Oh. Balo. Ah, ah. Ayun. Pili. Ah, inigtuan din taon, makita itong pante. Oh. Unsa pagtunugo? Mamauli gimurjan. Eh, mabalik ko sa, oh, ipuno-puno ni splite. Ipalit at bugas na ng uban to upan. Hala, ah, hatag na na. Kay, Uli ba yun siya, Gid? Yun siya, uli tayo. mabalik mo na yung istorya sa silin. Balik siya. Iyang gamit ko na Ako to. na ipakaykayan sa